What's up mga kaboy tugsing? Ato ni i-challenge sa kung ugangan mga kaboy tugsing para ang mapildi mga kaboy tugsing sa bulo na mo challenge tapuhan ani sa lubot sa kagirin naa nag bulingan. Nya kani ako ugangan, klaro man ni mapildi kay gamay na mi. Paano masabi? Ang mapildi mga kaboy tugsing sa bulo na mo challenge tapuhan ani sa lubot sa kagirin naa nag bulingan. Kaya sa tanang taga-barangay 1, siya ang isang edad na pinakakusgan siya mga kaboy katugsing. No, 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 no. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Grabe ka mga kaboy tugsing, kusgan na yun. Grabe. Lagi makapildi sa aring, kusgan kayo. Bisag tigulan, ipaningot na ko mga kaboy tugsing. Ningawas na akong sipon. Hoy, pagin. Pildi tani, muna ni atong mga konong kabitong si pildi. Napatay buki ani. Please follow my page. Boy Tugsing, Kugmuhon, Vlogger.